May gabi, no? Guys, may gabi. Istoy. Good evening mga kapiso. Karon na ako'y i-share sa inyo na ako'y isa ka unit nga ako ang i-reformat kay nagkurap ang iyang software. I-try na to og reformat. So tara, kung ipakita sa inyo unit. Muna siya nga unit kana mga kapiso mo ni nga unit nako sa pisonit. Ako ang i-reformat din ito asa dining saksak isak extension kaya itong pulin okay. Muna akong pisonitan isa rin nagdula minaw kayo pero ganina puno ni ganina karon muli na saksak na ako kadali lang uy wala sinsilyo kuha tag sinsilyo kay pagulugan. Muna kapiso na magmuna na lang siya perminti perting ko gaya mo nga akong i-reformat watag suwa Nay! Rosel! Atong gamitan o ini
brush. Lodos with analyzing skill. Activated by dust loader. Then next, pinilay ato ang format. Format. Next. Pabuton lang nato ng amang ang installation. Nganong banha kay ka? Ha? Oops. Bagay pa. Napas 20%. I like dragon you. Dugay ko mo magatulog ko. Roblox mo na kasagaran ginadula dress ko ka. Roblox. Park. Patay, kalubaton na akong cellphone. Okay. Nahuman na ang format na siya sa setup. Updating registry settings. Na-charge na ito ang cellphone, no? Hindi na ito makakuanan o flasher kay lubat pa. Guys, di ko mawad-an ani no kining mga CD kay nagagamit gyapon ko ani karon bisan karon kay mas
gusto na ko gamiton mas sayo na mo iwas virus ko. Nagagamit ko ani sa mga drivers ra po niya. Mo nang di ko mo ani magdala-dala ko ani pero Nako sa private servant. Join sa koken. Ra, easy eh. Wait man ako ang boss na kwan. Ten turtle. tayo nabuka sa aming flashlight. Ay. Dong napalong noon. Celebrate ko dito yung pamili. Okay.
Dagan pa nagpila ka minuto no pag-install. Kaya ulaton. Uy. Palong. Okay, mao na guys oh. Sa sige niyag palong, nagkurap na pod. Daot na pod ang software, oh. Atong taray og repair. Okay, tamangin ako guys. Ay, lamig na dahil second season. So og dili ni siya makuan karon. Try na to nig ilis og power supply basin og power supply niya may problema no. Kay sige simpalong reset pakalit. Yan. Pero ugma pa kay pagtaan na to og power supply pa. Okay, so update mga kapiso no sa sige kapalong ang computer, okay na. Nasakpan ra nako ang iyang daot, ang iyang problema. Okay na, pahuman na siya install. Ang iyang problema judi ay mo ni siya oh. Ang ipakita. Kana luag ang ATX nga 24 pin. May problema luag. Mao di ay mapalong siya kadugayn. Di kauman. Ako nang giduot og maayo. Di na siya luag. Mao na siya. Okay na. So mana siya install no. Atong i-reboot kay kinahanglan daw siya nga i-restart para ma-okay ang tanan. So mga kapiso, hangtod diri na lang kutob ang akong video no. Og sa mga bag-o pang nagtan-aw sa akong YouTube channel, sa wala pa naka-subscribe, palihog pislita lang ang subscribe ug ang notification bell aron updated mo sa bagong umaabot nga mga video. Daghang salamat. Sana all. Lahi ra jud ang kuano, lahi ra jud ang hard disk ug SSD ang gamit nimo kay dugay ang iyang boot up.